electrical wiring ang ginungdan sa pagkasunog sa duha ka mga balay sa may Purok 6B, Barangay Aglayan, Balay-Balay City, Bukidnon, niadtong Marso 1, 2026. Kini ang gibutyag ni Fire Officer 3 Brent Clyde Sueco, Media Relations Officer sa BFP Balay-Balay, atol sa pakiginabi sa XFM News Team niadtong Marso 5, 2026. Based sa ato ang kuan gid no sa ato ang investigator ug ilahang nakita gid dito sa ilahang pag-imbestigar, ilang nakuha ng mga ebidensya sa pagkakaroon siya sa ilahang progress. Wiring gid ilahang nakita nga kuan sir no kay naman po sila yung mga item, mga evidence sa wiring gid mga dahilan sir. Sumala ni Sueco nga naglisod sila pag-adto sa area tungod sa kagamay sa dalan, samtang duna usab mga motorista dili mo padaplin bisan nadungganda ang sirene sa fire truck. Gina kay lisod pud kayo sir no ang dalan gamay kunya naapoy ato ang mga isa na to ka mga struggle sir no sa pagpadulong sa area kini ato ang mga kaigsunan mga kaning kaigsunan sir mga motorista gumagamit sa dalan nga bisag makadungog na buwang sir do di gid mo para please mo kita na sa struggle. Moabot usab sa 50,000 pesos ang structural damage sa duha ka balay nga gama sa light materials. Dugang ni Sueco nga electrical wiring ang kasagaran nga hinungdan sa mga insidente sa sunog sa Balay-Balay City karong tuiga. Pahimangno usab ni ini sa katawan hilabi na ning bulan sa Marso nga ginaselebrar ang Fire Prevention Month nga sa dili pa mobiya sa tagsa-tagsa ka panimalay. Batasanon nga ibton ang mga nakasaksak nga appliances aron makalikay sa sunog. Mangkong karong tuiga based sa atong investigation ug sa tuang record. Usually gyud karon ang kakahitabo is electrical gid siya nga kuan siya ang hinungdan sa atong sunog. So at atong buhatan siya nagapahimangno ug naga-advise no sa tuang mga kaigsunan nga ipatasanon nila sir before sila mawawa sila mga panimalay. Patasanon kinato nga ibton kinato ato ang mga nakasaksak na mga appliances. Mga katropa, para sa tinaw nga pananaw tumar og Vision X Plus soft gel capsule kay aduna kini lutein, zeaxanthin ug beta carotene nga makatabang mo patinaw sa pananaw. Alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, XFM News.